Unsayayo bay! May muntag, may udto, may hapon, may gabi kanyo tanan. This is your boy Japoy once again. Kauban ang atuang bisita si Miss Onyx, ang pinaka-friendly nga husky. Right, so karon padung ta sa El Corso. Nana siya dito tapit sa SRP. So kaning El Corso mura na siya restaurant, nga mall, pero partially open pa ni siya karon. So hopefully in the next months or year siguro ma-open na ni siya. For now, gamay pang restaurants ang open, but daghan na ang manuri dito. Daghan namin nakita nga mga dito, mga dogs food, mga pets pang nakito nila. Daghan ito yung mga suroy-suroy. So let's check it out. Tabo!